Good morning. Good morning, sir. Nganong duha ra lagi mo? Di ba upat mo? Di ba atong isang niaging adlaw tulura mo? Unsa mo si sir nga mura mag-bread? Classmate mo sa una. Ayaw pangitaang wala, sir. Dugay na may wala. Wa may ko niya gipangita. Sorry kayo, wala na akong kaingon si Mua. Pupatuloy na lagi ko uma. Ayaw na ko. Ay naman sige hugot-hugot diha, buong kamura duha. Ug karon magpaila ko kung kinsa ko. May pa. Ug ako da yung teacher, si Sir Palautog Balbahutog Senior. Ug karon mag-attendance na ta kay kamura mang duha. Pag matawag yung pangalan, say present. Mamayutay Rico Jr. Present sir. Ano ka hukas magana? Nga na estudyante? Unsa na gusto story mo sir? Ako yung gangster dire. Tanawa ko na akong purma oh. Sige, lingkod na dara. Sige, masumbagan pa ta karon. Langkat gini mong apdo. Taluse Binjila Junior. Present, sir. Nga, sige magkakot sa mong suoy. Katol manggod, sir, na ibun eh. Ug karon manaman tag-attendance. Gusto na ko i-remind sa inyo nga dapat i-maintain ang cleanliness sa atong classroom. Sama ani. Pakpak mga pants. Ug karon gusto lang asig kata-katawa. Talose Bijila Junior. Tarong ka? Wala, sir, oy. May gamay bata. O karon gusto lang na ako iingon sa inyo, aron mo kapasar ni aning eskwelahan na. Dapat mo mapatay. Aw kana ram re sir. Basta pagpatyong ni tapan ako dire. Saba ka ni. O kanara. O karon gusto ko mangutana nimo. Talose Binjila Junior, pila naman imong napatay? Isara, sir, oy. O giunsa man pud na nimo pagpatay? Nganong namatay man na? Gituli ra magud nako to, sir. Akong gipakang nga naugat man. Wa pay 24 oras. Patay. Okay no, sa pasaram na siya pero aluoy man ko si mong naong. Pasaram ta ng 75 pero ang iyon lang tika. Ato lang na 74. Karon kanina pong gangster dire sa tong eskwelahan, no? Baka ni patay marinig. Kung ano, lutay ra kani mo, marinig yaw-yaw, gusto kay mo putak-putang ba. O karon ikaw, mamayutay Rico Junior. Nana kay napatay? Duha ra ginapatay na ko sir. Gangster ka, duha ra mong patay? Mangutana ba ko nimo, nganong napatay mo pud nimo? Aw kanang sige mo kung pangutana sir. Basin day karon sir, naay katulo sir. Okay na, makapasar na siya. Pwede na ko na siya tagaog 79. Pero pinahadlok ko rin gumugamay. Ato lang na 65. O karon, ang atong first honor, ikaw, Mamayutay Rico Junior, honor ka. Mana na? Pasara mo na. Mauna na! Mauna na, atong leksyon for today. Mahadto na ako. Bye-bye.